academic 10 minutos unya kus eksamino na pud siya sa affirmative 10 minutos unya dayon ari na ta sa kanang gitawag na tug rebuttal. Ang rebuttal pila ka oras? 5 minutes ra bro, 5. Oh, 5 lang ha. 3 to 5 okay. minutes ana. Oh, kana. Okay. Ako sang isit ha ang oras sa inyong ato lang sa tubag bro, 30 seconds bro. Bro, Roger Carlo. Mr. Moderator, ang tubag, pag matubag og categorical, may explain og 30 seconds. 30 seconds lang. So dili lang to atong 1 minute. Oh, taas na to. Okay. Pero depende sa affirmative og mo basig dili sa uyon anang kuan 30 seconds. Okay, so kamo na lang mag-igo bro pag kuan bro, pag bana-bana about area sa 30 seconds ha. Okay. Okay bro. Affirmative bro. Michael Ochia. Kay ikaw ay affirmative ato ning ablihan sa padampo. Bro Michael Ochia, minaw ka? Atong ablihan sa pagampo bro. Bro. Minaw bro. Kinsa may sige mo bro, ablihan sa ikaw kay ikaw may affirmative. Sige bro. Sige magampo ta. Labing balaan, maluluyon o gamahanan namong Dios nga na ikaw sa ikatulo nga trono sa harian sa mga langit, tintaknaas kagabion. Niya ay mga higala nako nga mga buutan. Magahimo kami Ginoong Dios sa paghisgot-hisgot sa kamatuoran mahitungod sa tema nga among paghisgotan karon. Ikaw magpanalangin kanamo og tuguting ang kamatuoran mo imulutaw niini aron Ginoong Dios nga sa dili pa ikaw mobalik among makatunan unsay tinuod. Salamat Ginoo sa pagtubag sa ngalan ni Ginoo sa among manluwas. Amen. Amen. Nya salamat sa affirmative unya atong klarohon na kini atong debate kay dili man itigbakay bisan online ra ni siya atong i-formal and namang mga viewers. So na atong rules sa debate. Unang rules kinahanglan dili mo gawa sa tema. So paminaw gyud mo ha mga debaters, dili mo gawa sa tema. So kung ang tema ninyo pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, unsa tong tema tong dili si San Pedro dili Santo Papa sa Roma, ana ra gyud mo focus. So dili ta dagan mahitungod sa kalanon, dili ta dagan mahitungod sa adlang ipapahulay, focus ra gyud ta sa tema nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ana nya dayon ang kategorikal nga pangutana sama ang yes or no kinahanglan tubagon usa ang kategorikal. Kung mo yes, explain 30 minutes, 30 seconds, explanation 30 seconds. Kung no, so explain gapon 30 seconds. So dili kay mo explain usa dayon mutubag sa kategorikal. Unahon sa kategorikal, yes or no. So mao na ang rule number 2. Ang nya ikatulo nga rule kinahanglan walay atake personal. So dili mahimo nga sa inyong debate kay religious debate man ni dili ta mangan og buang sa kaatbang, dili ta mangan og bugo, dili ta mo ingon nga ang imong argumento pareha nimo utok nga buslot, dili nato anaon ha. So ang ato ra gyung atakihon ang argumento ra gyud, no? Way labot personal. So ana ra ha way personal attack. Ikaupat, bisan unsang version sa Biblia ang gamiton nato. So bisan unsang version sa Biblia atong gamiton, kunya kung diskumpiyado ang kaatbang, pwede ra isin diri nako kay ako'y mobasa. So mo siya ha, kung diskumpiyado ang kaatbang kinahanglan musin o Bible ang maong affirmative o negative ron diskumpiyado kay ako'y tan-aw. Nya ang ikalima tahuron ang moderator. So mo na siya tahuron ang moderator. Unsay decision sa moderator tumanon. Kay ako may inyong moderator. Ang ikaunom kinahanglan unsa man. Ang ikaunom walay challenge question, no? Wala tay challenge kay ang challenge kay gubot man gud na, no? Di mag-abot matag usa ana. So ang affirmative may challenge unya ang negative di mo dawa sa challenge or
usbon ang challenge di mag-abot, di maghuman. So mao na nga ikaunom wala gikatugot ang challenge question. So kana lang unom lang ka roll usa nako no roll. Kunya mga maglalantugi, mga debaters, okay ba mo sa rolls? Okay na, Mr. Yes. Moderator. Okay ra. Okay. So, okay, affirmative. Kung motingog ka, magsugod ang imong 10 minutos pagpabarog kung motingog ka. Okay, maayong gabi sa tanan. Sa tanan nato ng mga kahigalaan diha nga nananaw sa ato ang live may gabi niyo tanan og sa akong kaatbang si Bro Amik bisan tod og karon namin nakita sa among mga dagway pero amigo man gyud gyapon ta kay wa man tay kontrahay. Sa atong moderator, salamat Mr. Moderator sa nga naaka niya nang hinaot lang ko nga doon natay kalinaw sa atong pag-roisgot, no? Isip afirmatibo sa tema pamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma mao ni ang ako ang pabarog sa ako ang tema, no? Sa Biblia sa diha nga si Kristo nikayab sa langit dinhi sa Episo kapitulo 4 ang iyang bersikulo 11 matod pa dinhi sa Episo 4 bersikulo 11 atong basahon nag-ingon dinhi sa Episo 4 bersikulo 11 gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles og ang uban mga manalagna og ang uban mga ebanghelista og ang uban mga pastor og mga magtutudlo dinhi sa gasa nga gihatag sa Ginoo sa padong niya kayab sa langit ang iyang gihatag gyud diri apostoles. So mamay itong tema. Wa gyud mabasa diri sa 4:11 nga kanang Santo Papa. Unya ato pong basahon diri sa Mateo kapitulo 10. Tanaw na to kung ang gisulti sa Ginoo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro og Santo Papa basaya, no? Matod pa dinhi sa 10 ang iyang bersikulo 1 hangtod ni siya sa 2. Og sa iyang gitawag kaniya iyang napulo og duha ka mga tinun-an iyang gihatagan sila og pagbulutan ibabaw sa mga espiritu nga mahugaw aron sila makaghingilin kanila og makag-ayo sa tanang sakit og tanang balatian. Og ang mga ngalan sa napulo og duha ka mga apostoles mao kini. Ang nauna si Simon nga ginganlan si Pedro. O dito lang ta Pedro kay Pedro ra may atong tema. Dinhi sa Mateo 10 bersikulo 2. Sa dihang nagtawag si Kristo og mga tinun-an, si Pedro membro siya sa apostoles. Dili siya wa siya manganli og kining Santo Papa. Oh. So muna nga ang baruganan sa usa ka affirmatibo bisag wa tay mabasa word for word nga si Pedro dili Santo Papa kanang word for word. Wa man ko mabasa sa Biblia nga si Pedro Santo Papa. Muna nga sa akong nabasahan sa Biblia duha ra man ka version akong gidala dire kay Biblia ra man. Apostoles si Pedro. Unya si Kristo may nagsulti ani. Kung moalay punta si Pedro mismo sa iyang sulat sa nahauna o ikaduha, ari sa taas nahauna. Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 matod pa dinhi si Simon Pedro ulipon og apostol ni Hesukristo alang kanila nga nahiagom sa samang hamili nga pagtuo uban kanamo diha sa pagkamatarong sa atong Dios og manluluwas nga
si Jesucristo. So, dinhi sa sulat ni Pedro, dili ko nagbasa sa kaduha. Gisulti gyud dinhi nga apostol, ulipon og apostol. Wa man diri mabasa nga kining Santo Papa. Muna nga ang tema nga giganahan ako nga nakutluan ako nga ako lang pong giingnan si Bro Amik nga kanang kita bro ikahumaniya pero kay in chat man siya nga karon na lang gahapon ganito pero ako na lang nisugot lang po ko kay ganahan po ko ni Bro Amik makig-istorya, no? So ikaduhang Pedro uno-uno apostol dili Santo Papa. Dinhi pod sa unang Pedro uno-uno gihapon si Pedro apostol ni Jesucristo alang sa mga pinili nga mga dumuluong nga gibulag-bulag diha sa Punto, Galacia, Cappadocia, sa Asia o Bitania. So klaro nga dili gyud siya kini Santo Papa nga naman apostol ra man gyud ang gitawag siya. Oy, siya mismo sa iyang sulat apostol. Sa duha niya kasulat sa nahauna og sa ikaduha niya nga sulat sa uno-uno gyud ang sugod apostol gyud ang iyahang giangkon. Unya si Kristo dito sa Mateo ginganlan pud niya si Pedro nga apostoles katong duha napulog duha ka mga tinun-an. Ginganlan niya mga apostoles. Nya diri pud sa Lucas atong basig niya sa Lucas tanawon po na to og basin di ay og Santo Papa. Dinhi sa niya ba ni sa Lucas 10. Wa sa 10. Diri sa naman eh. Okay. Sa Lucas, ang iyang kapitulo niya dinhi ako maklaro niya lang to pangutanan lang Bro Amik kaya kung itong assignment. Ako Lucas 9. Lucas 9. Okay. Lucas 9. Salamat Bro Jan. Gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinun-an og iyang gihatagan sila og gahom og pagbulutan ibabaw sa tanang mga yawa sa pag-ayo sa mga sakit. Iyang isugo sila sa pagwali. Dinhi. So wa diri ang word nga apostoles pero sa atong gipangbasa sa tulo ka bersikulo apostoles ra gyud ang kining giingon dito sa tulo ka bersikulo. Mo na nga kining atong tema nga gisgutan mabungkag lang nini Bro Amik kung dito sa mga bersikulo nga akong gigamit iyang mabasa nga si Pedro Santo Papa mabungkag lang na makatabla siya basta mabasa niya dito sa tulo ka bersikulo nako nga si Pedro Santo Papa pero dili gani ang akong tema nagpabilin nga nagbarog nga lig-on lang gihapon, no? So muna nga pagtuo na mo ingon nga mga Adventista o sa Biblia nga among gipangbasa daghan akong nabasa nga Biblia pero ang akong nabasahan si Pedro apostoles gyud dili gyud Santo Papa. Kay kung Santo Papa pa si Pedro dapat unta sa Efeso 4 bersikulo 11 nag-ingon unta si Kristo dito nga naghatag siya og gasa, salamat. Naghatag siya gasa 1 minute. nga ang uban mahimong Santo Papa, ang uban mahimong propeta, ang uban mahimong ebanghelista, ang uban mahimong pastor. Sorry ha kay murag dunay iring dire. Ang uban mahimong magtutudlo. So mao na siya ang naa sa Biblia wa gyud word nga Santo Papa. Kanya mo na nga nining kagabion ang tema nga akong pamatud-an akong napamatud-an nga di gyud Santo Papa kay wa man gyud mabasa nga si Pedro Santo Papa. Kay kung napay mabasa
o dili ko musukol aning timaha kang bro Amik kung pananglitan na mabasa. Pero kay wa man gyud ko kabasa sa gamay nga version nga akong nabasa sa 23 sa man ka version akong Biblia. Wa gyud ko kabasa nga si Pedro Santo Papa. Mao na nga akong pagtuo apostolis gyud og dili Santo Papa. So mao na ang tema gipamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. So salamat og may gabi kanatong tanan. Okay, dunay habilin seconds, 36 seconds. Okay, giwib na nimo bro. Iwib na nimo. Okay na bro. Okay na bro. Okay, salamat sa imong pagpabarog bro. Michael Ochia nya ato sa ning isip ang time Sit doon na sa bro. cross examine. Okay? Sit ang Ready na ba ka bro Amik? Mo cross examine bro Amik sa atong affirmative. Ready na ba ka? Yes bro, ready na bro. Okay bro Michael Ochia, ready na ba ka mo tubag sa mga pangutana ni bro Amik? Sige bro, ready na bro. Okay. So kung mutingog ka bro Amik, magsugod ang imuhang 10 minutos pag cross examine. Unang pangutana bro Michael. Sige bro. Mabasa ba sa Biblia nga si San Pedro Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no? Tubag bro. No. Dili mabasa nga si Pedro Santo Papa. Kay kung mabasa pa bro, daog na ka. Pero kay di man mabasa, mao na kung tubag no. So, ang mabasa sa Biblia bro, apostoles gyud. Apostol, apostoles tinun-an. Santo Papa walay mabasa bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Ang tema, remas pinako niya, ang tema nag-ingon nga pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ang akong pangutana kay dili man mabasa nga si San Pedro Santo Papa sa Roma. Mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no? Tubag. No bro. Di gyud na siya mabasa. Sama sa akong giingon kaganiha nga word for word di mabasa nga si Pedro dili Santo Papa. Pero wa pug kay mabasa nga si Pedro Santo Papa. Ang mabasa lang diha bro, apostol, apostoles, tinun-an. Mao ra gyud bro ang mabasa. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Kay dili man di ay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ang akong pangutana, unsa man ang imong gibasihan sa pagpamatuod sa tema nga i-prove nimo nga mabasa gyud nga dili Santo Papa si San Pedro sa Roma? Unsa may imong gibasihan kay dili man ka mabasa sa Biblia? Tubag bro. Akong tubag mauni, ang akong gibasihan Biblia. Kay di man gyud mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa, dili pod mabasa nga si Pedro Santo Papa, mao na ang akong gibasihan Biblia. So, ano po, di lang gyud ko mosupak sa Biblia, apostoles, tinun-an, apostol, mao ra man gyud mabasa. So, ang akong gibasihan bro, Biblia bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Kay dili man mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ngano gigamit man nimo ang Biblia? Buot ba pasabot nagpamatuod ka sa dili mabasa? Yes or no? Tubag. Nagpamatuod ko bro gamit ang Biblia sa pag supak sa imuhang argumento nga nahimong tema nga pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa. Kaya naman di man gud mabasa bro. Kay kung mabasa pa, wa na tay lalis ana. O niya posible ang mga Adventista mutuo kay naa may babasa pananalitag na mabasa. Pero kay wa man gyud mabasa bro. Mao nang di gyud na siya mabasa bro. Sunod pangutana bro. Okay, akong balikon bro ha. Balik ko lang ang sige, pangutana gani ha. Sige. Igamit man nimo ang Biblia sa pagpamatuod. Akong balik ko Sige. lang ang pangutana. Mabasa ba gyud sa Biblia nga ang tema nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa, yes or no?
Okay. No, dili mabasa ang tima nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Pero nganong nehaymo kung affirmative ana, kaya aron ipasabot sa inyohang pagtuo, kay inyo magong pagtuo si Pedro Santo Papa. So, wa magpasabot bro nga kung dili mabasa word for word sa Biblia, mahimo na siyang tinuod. Kay ang naas Biblia bro, apostol, apostoles, o tinun-an. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Gigamit nimo ang Episo 4:11 aron sa pagpabarog sa imong pangutana nga dili mabasa sa Biblia. Ang pangutana, gigamit man nimo ang Episo 4:11. Nag-ingon ba dire ang Episo 4:11 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba? Yes or no? Tubag. Wa mag-ingon bro nga si Pedro dili Santo Papa, kay ang giingon dinhi apostoles. Kay kung naapay word bro nga dili Santo Papa, di gyud ka pud musukol ana. Ug kung naapoy word nga Santo Papa pa, di gyud pud musukol ana. So dili siya mabasa bro, pero wa magpasabot bro nga nahimo nang tinuod nga si Pedro Santo Papa bisag di mabasa. Kay ang naaramang gud diri bro, apostoles. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Imong gigamit ang Mateo 10:1 paingon sa 2. Ang po naman nimo nga dili mabasa sa Episo 4:11. Diri sa Mateo 10:1 paingon sa 2. Nag-ingon ba dire sa Mateo 1 paingon sa 10 aron sa pag-prove sa imong tema? Nag-ingon ba nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba dire? Yes or no? Tubag bro. Wa mag-ingon gihapon diha bro. Wa mag-ingon nga si Pedro dili Santo Papa, pero wa pud mag-ingon nga si Pedro Santo Papa. Kaya ang nasulat bro, apostoles ra gyud. Mao ra man gyud nasulat, dili man gyud ta kasupak ana. Kamo ra man gyud ang nag-claim nga si Pedro Santo Papa. So mo nang supak mi ana, mo nang ako ang gihimo nagpamatuod ko nga si Pedro dili Santo Papa, kay apostoles ra man gyud bro. Bisag way mabasa diha nga dili Santo Papa, ang nasulat apostoles, wa magpasabot bro nga nahimong bakak. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Imo gihapon gigamit ang sita sa Biblia sa 1 Pedro 1 paingon sa 1. Mabasa ba dire aron sa pagpamatuod, aron sa pagpabarog sa imong tema? Mabasa ba dire Mr. Affirmative sa 1 Pedro 1:1 nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa? Yes or no? Tubag. Di gyapon mabasa bro. Pero nganong nagpamatuod ko nga dili Santo Papa, kay ang nasulat bro, apostoles ra gyud. Ang inyo magong pagtuo si Apostol Pedro Santo Papa sa ninyo niya mao na nga ang amo kong baruganan dili gyud na siya Santo Papa. So bisag dili mabasa bro ang word for word, ang tema man god pamatud-an. Kay kung mabasa pa bro, dili na siya pamatud-an, basahon. So kay word man pamatud-an ako sa word, bisag dili siya word for word, aron makasabot ang akong kaatbang. So inana siya bro, sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Dili man di ay mabasa. Giunsa man nimo pagpabarog ang imong tema nga dili man di ay mabasa? Ano ang pangutana? Tubag bro. Giunsa nako pagpabarog? Akong gipabarog bro aron makasabot ka nga dili gyud siya Santo Papa. Gamit nako ang Biblia kay ang naa diri apostoles ra man gyud bro. Dili man gyud siya Santo Papa, wa koy mabasa nga dili Santo Papa, pero masabot nga dili Santo Papa kay apostoles ra may nasuwat bro. Sunod pangutana bro. Sa oras, kailan na bilin oras bro J. Carlo? Bro. Napay 2 minutos bro. Doon napay 2 minutos, 30 Okay, seconds. sunod pangutana. Sige bro. Imo gihapon gigamit ang Lucas 10:9. Wala man mabasa diri sa Episo 4:11 o sa 1 Pedro, diri sa Lucas 10:9. Mabasa ba diri nga nag-ingon si San Lucas 10:9 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Mabasa ba dire
Bro Michael, yes or no? Murag Noybe to bro ang akong gibasa bro. Dili to Jis Yes, Noybe. Nibe. Jis Nibe, bro. Sa Noybe ko nagbasa bro. Sige ani, tubag ko lang gyapon ako bro. Ani, Ah, dinhi bro sa kapitulo 9, wa ko'y nabasa nga apostol, wa ko'y nabasa nga dili santo pa, wa ko'y nabasa. objection sa Sige, sige. Objection. Okay. Post tayo taha, nag-post ang ta. Sige bro, negative unsay imong objection? ang akong pangutana kategorikal. Mabasa ba sa Lucas 19 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Yes or no sa ay ha siya mo explain. Sige bro, negative. Bro, affirmative. Mutubag ka sa categorical o na kay counter objection? Counter ko gamay Mr. Moderator. Niingon ako Sige, Mr. sige, Moderator nga wa ko'y nabasa nga apostol, wa po ko'y nabasa nga dili Santo Papa, wa ko'y mabasa nga Santo Papa diha sa 9. 9 ko ato bro ni kuan. Just Sige, Nibe, bro. Moderator time ha. Sige. Ang pangutana ni Bro Amik atong ipabalik o niya atong ipatubag sa affirmative. Sige Bro Amik, balik ka pangutana kay mag-resume ang time. Okay. Balik ko na ang pangutana, bro. Michael, Sige bro. dire sa Lucas 19, imo man ang gigamit. Nagsulti ba dire sa Lucas 19 nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Nag-ingon ba dire? Yes or no? Yes or no, bro? Tubag. Yes or no? No bro. Wa mag-ingon bro. Pero wa pud mag-ingon nga Santo Papa, wa pud mag-ingon nga dili Santo Papa. Pero ang mabasa ra gyud sa Biblia bro, apostoles ra gyud siya bro. So sayop nang magunahuna ta nga si Pedro Santo Papa, samtang apostoles ang nasulat bro sa Biblia. Sunod pangutana bro. I-wait mo na akong time, bro. Sige Sige, sige bro. iwi mo. Sige, salamat Bro Amik. Salamat po affirmative no sa imuhang manindot nga tubag o manindot pud nga pangutana ni Bro Amik. So anhin na ta sa pagligar ni Bro Amik sa tema nga si San Pedro dili mauunang Santo Papa. Okay, Bro Amik, kung mutingog na ka, mag-ready na imo ang 10 minutos. Okay, mayang gabi sa tanan, no? Sa tanan nga nagtanaw sa atong live. Mayang gabi dia kanimo Mr. Moderator og sa atong katbang brother Michael Ochia. Okay bro. Actually, kini yung tanga tema para unta namo ni Jim Plaza. Tong naa diri sa amua nga nagtrabaho sa gobyerno pero kay gisalo man ni Brad Michael, so ako ra pud gidawat kay dugay pa manggod to ang amo nga debate. Nagtuo ko sa akong kaatbang nga naa gyud siya ikapa matuod sa iyang tema nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Daghan iyang gipanggamit nga mga bersikulo pero wala gyud ko'y nakabasa nga nag-ingon si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Unsaon man niya ni pagpabarog ang iyang tema nga mag-ingon nga dili Santo Papa sa Roma si San Pedro nga wala man siya mabasa. So, pakyas gyud ni nga tema. Actually, kini nga tema wala gyud ni nagkadimao sa natad sa debate, sipyat gyud ni nga tema. Pero tungod kay kini si Brad Michael, magsige man ig-comment diri sa ako nga mga post, ako alang ipagbigyan. Pero kini nga tema wa gyud ni nagkadimao. Kay puro gyud mi ani puro gyud mi ani affirmative. No? Gigamit ni Brad Michael ang Episo 4:11. Abi nako nga naa siya lain nga version nga iyang gamiton aron nga ipabarog niya ang nga dili gud mabasa. Kay wala man siya hinabasa. Bisag unsaon nga mga tema, ako sa gipangutana, mabasa ba sa Biblia nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma? Ingon siya, walay mabasa. Nausao man na pagdaog nimo sa imong tema nga wala may mabasa. Wala, dili nako katungod ang pagpabarog dire kung si San Pedro Santo Papa dili man na mao ang tema. Ha?
Dili gid na mao ang tema. Wala gid ko'y karapatan nga mo pabarog nga moingon ko nga si San Pedro Santo Papa sa Roma sumala sa Biblia kay dili man na mao ang tema. Ang akong role gud dire isip negative. Mosupak gyud ko, magsige ra gyud og supak, dili ko magpamatuod. Wala na sa roles sa affirmative nga maoy magpamatuod. No? Gigamit po ni Brad Michael ang Mateo 10:1 paingon sa 2. Ako sa gipangutana, wala ko'y mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Kung saan man nimo pagdaog ana nga dili wala may mabasa di ay. Sa ato pa gigamit ni Brad Michael ang akong kaatbang gigamit niya ang Biblia aron sa pagpabarog sa dili mabasa. Argument of nothing. No? Ipabarog niya ang wala mabasa. Pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa. Kunya pa sumala sa Biblia. Gigamit ang Biblia sumala sa dili mabasa. Na usaw man. Usaw man pagpabarog nga dili man mabasa. Nya karon, kabalo man gyud ko mangutana man gyud na si Brother Michael. Affirmative, mangutana man gyud siya. Mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon diha nga si San Pedro Santo Papa? Na dili man ako nakarapatan mo pabaro ko Santo Papa kay negative man ko. Maguna siya. Kasi data na lang kanako daan Brad Michael nga kanang imong pangutana ayaw na lang ilahos kay mo object na jud ko ana kay dili ko affirmative. Negative ko, wala ko'y karapatan mo pabarog kung Santo Papa ba si San Pedro o dili. Ang atong diring isuresolbahon ang imong tema kung mabasa ba sa Biblia. Pero kay gipangutana naman ta ka gi-cross exam man kanako, wala gyud kay ipakita. So wala gyud kay dag-anan ani nga atong tema. Kay wala man gyud kay nabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sumala sa Biblia. No? Nagtuo man gud si Brad Michael nga lamang siya ani nga tema. Dili ka makalamang ani Brad. Nganuman. Ang imong tema dili mabasa. Diya gipangutana ka nako sa Lucas 19 kung mabasa ba nga dili Santo Papa. Kay mao man ang tema ang imong rules nimo affirmative man ka. Imo gibarugan nga dili gud mabasa. Unya kay wala man kay nabasa. Pangkaruti ka aning atong debate. Di gyud ka kadaog ani. No? Ako nagtuo ko nga si Brad Michael wala pa gyud siya ingon nga nahanas kayo sa pagtan-aw sa mga kining rules sa mga tema pero kay friendly dialogue raman wala problema kay at least nga makapag-practice pod gigamit pod ni Brad Michael ang 1 Pedro 1:1 ako sa gipangutana kay iya man gigamit aron sa pagpabarog dili pod mabasa wala po'y mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Nausao man yan pagpabarog sa iyang tema nga ang iyang tema negative man No? Negative gud kayo. Nagsige gani ko hulat ko nga unsa ka nga version ang gamiton ni Brad Michael no? Aron nga makapabarog siya kay bisan unsa nga version sa Biblia. Ako gyud ang dawaton basta kay Biblia kay ang naa sa tema Biblia raman. Bisan unsa nga version sa Biblia kung naalang gyud na ipakita si Brad Michael nga si San Pedro dili Santo Papa sa Biblia apil din ako ani nga debate pero kay wala man siya na ipakita nagpamatuod siya sa walay mabasa na unsaon man na ingon pa dire ni San Pedro sa Living Bible Protestant version niya dili gyud ni siya ingon nga dili ni siya version sa Katoliko. Ang ingon dire sa Living Bible sa 1 Pedro 5:13 nag-ingon dire the church here in Rome ang nagsulti ani si San Pedro ang iglesia dinhi sa Roma no she is your sister in the Lord send you greetings so does my son Mark unsa kano si Marcos gitawag ni San Pedro nga akong anak kay anak man ni Marcos ay kay anak man ni San Pedro si Marcos
Di modo si San Pedro amahan ni Marcos. Pero kay dili man lagi nako na tima lagi nga pamatud-an lagi nako nga tanto papa ba si San Pedro kay dili man na mo ang tima pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa dili nako na gyud rules ang utana man gyud na si Brad Michael wala gyud na sa tima negative man gyud ko so dili ra gyud wala gyud sa ako adire ang pagpamatuod so nagsige ko paabot kang Brad Michael sa afirmatibo nga naa gyud untay siya mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa bisan unsa nga version pero wala gyud siya na ikapakita bisan usa ang iyang gigamit Episo 4:11 nga nag-ingon dito nagpadala og apostoles wala may mabasa diri sa Episo 4:11 aminado na gyud si Brad Michael mismo si Brad Michael ang atong affirmative ni angkon na gyud nga diri sa Episo 4:11 walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Naunsaon man na pagpabarog sa iyang tima nga dili Santo Papa nga wala man ay mabasa. Buot ipasabot ang atong affirmative, ang akong atbang si Brad Michael Ochia nagpabarog siya sa iyang tima nga dili mabasa sa Biblia. Pilay nabilin nga oras, Mr. Moderator? 1 minute. Naapay 1 minute o 36 seconds. Ay, wave na ako na bro. Okay, salamat Bro Amik sa imuhang nindot nga pagdigar sa maong tima sa affirmative. So, pahibaw-on ako ang mga maglalantugi nga dili mo gawa sa tima ha. Kunya malikon ko pagbasa yung tima pamatud-an sa affirmative May alihi mo iba. kasi Bro Michael Ochia nga dili unang Santo Papa Putol ka bro. Pedro Putol yung tingog, Mr. Moderator. Examen ni Bro Amik. Chape mo tingog bro, Mr. Moderator. Hello, Bro Chape. Ochia. Mr. Moderator, imong tingog Mr. Moderator, di madunggan Mr. Moderator. Pangitaig signal nga nindot Okay na Mr. ba ni? Moderator. Okay na Mr. Okay ni? Gapo na, gapo. Nihinay mo Okay, signal, sige, Mr. ready na ba Moderator. ka? Nihinay. Oh, sige Mr. Moderator. Ready na ba? Ready Kani, na. okay na ba ni? Kana. Okay. Kana sa monitor. Okay, kung ready na ba ka Bro Ochia mo proceed examine ni Bro Amik? Ready na bro? Okay, Bro Amik, ready na ba ka butubag sa mga ni Bro? Yes bro, ready na bro. Sige. Kung magsugod ka, Bro Ochia, sa imuhang pangutana, magsugod na po ang Okay. Be diha bro Amik, be diha. May gabi po. Sige, ang akong primerong pangutana bro, ang tima pamatud-an ako nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Yes. Unsa may nasulat sa tima bro? Pamatud-an nga mabasa nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma or pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Hain niya ng duha bro ang akong tima. Tubag. Sa imong wala mapamatud nga tema, ha? Sa imong wala mapamatud gamit man nimo upat man gyud ni ka to. Sa wala nimo mapamatud nga tema, si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Sa wala nimo mapamatud nga tema. Ngano man? Wala man gyud kay nabasa. Sige, paabot ka na ako ganiha. Ug naa ba kay mabasa nga translation total dawaton man ako na bisan pag unsa nga translation basta kay Biblia bro nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma daog na gyud ka bro pero kay wala man gyud kay nabasa na unsao man mo nang pagpabarog sa imong tima nga wala man kay nabasa nga dili Santo Papa 30 mo na akong seconds. tubag sa imong pangutana. Sige. Sunod pangutana bro.
Sunod tubag. Sige bro. Ang akong tema, pamatud-an nga dili si Pedro Santo Papa sa Roma. Wa mag-ingon nga si Pedro. Sumala sa Biblia, bro. Sumala sa Biblia. Ay sa bro. Objection, Mr. Moderator. Sige. Counter. Time sa bro amik, time sa. Ya ato sa Counter, panon counter, siya sa bro. iyang pangutana bro amik. Ato sa Oh. pagkanon yang pangutana kay ay sa counter bro kay wala pa man siya mukuan si bro affirmative. So padayonon sa nato siya sa pagpangutana bro amik. Sige bro, padayon bro affirmative. Okay, salamat Mr. Moderator. Usbon lang nako ang pangutana bro Amik. Okay. Akong himuong kategorikal. Sige. Sumala sa akong tema, unsa may naas ang tema? Pamatud-an nga mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma? Yes or no? No. Wala ka na kapamatuod, oy. Wala ka na kapamatuod. Walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Oh, naghana kayo nimo mga kuan dire, mga sitas nga gigamit. Wala gyud ko na pasa dire. Mismo ikaw na ang nag-ingon nga di walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Kung mangutana ka sa kuha, kung naa ba ko'y mabasa, follow up man yun nimo na. Sunod, kabalo naman ka na. Kung ipangutana nimo sa kuha nga si San Pedro Santo Papa, wala man ko'y karapatan mo patuda na kay dili man na ang tima. Ang imong kuan dire karapatan, ang imong kuan dire nga pamatud-an gyud nimo nga si Santo Papa, si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Mr. Moderator, Sige, objection. Sige. 30 minutes out 30 Oh, seconds yung mapagingon Mr. Moderator. Maayo siguro nga magkuhan siguro 30 seconds Mr. Moderator kay murag mula lapas-lapas ang mas Usara akong kuan bro, usara ako ang akong diri ko sa akong time god. Ang minutes raman god bro, minutes ra nga seconds wala ko kuan sa seconds. So kamo nila mag-igo bro. Kinahanglan magbanag-banag na mahubra siguro, gyud Kini lang si Brad atong anytime timer kay total naaman siya dire. Naaman sa nisulod man siya. Carlo Karana. Sige. Ako'y time. Ako'y Ikaw timer bro. Oh, sige. Sige, pangutana. Sige. Okay, sunod pangutana. Ay isa isit sang time. Time na, sige. sige na. Okay. Sige. 30 seconds Sige. na, no? 30 Okay. seconds ang tubag. 30 seconds. 30 Sige, seconds. sige. Ang imo ha bro, 30 seconds. ang imo ha bro, ang seconds ra bro. Ang imo ha seconds ra ako amo oy minutes. Okay. Sige. Sige, pangutana na. Pangutana na. Okay. Gitubag nimo bro nga no. Wa ko magpamatuod nga mabasa sa Biblia. So akong pangutana mauni. Nganong mangita man ka sa mabasa nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma nga matod pa nimo wa man ko magpamatuod sa mabasa sa Biblia. Sumala sa Biblia. Tubag bro. Mangita gid ka na bro kay mao man ay tima. Ang tima bro, akong balik ko na. Pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ano ang tima? Karon sa pag-present nimo, wala gyud ko nakabasa mismo ikaw na nga ni angkon. Angkon na gani ka nga. Time. Walay mabasa nga si San Pedro Santo Papa sa Roma. Time. Next question. Time na, sige, next question. Next question bro. Sa gigamit nako ba sa Epeso 4:11 dili magyud dito mabasa nga si Kristo si Pedro dili Santo Papa. Ang mabasa dito apostoles, di ba? So akong pangutana mauni. Kay dili man mabasa dito nga si Pedro dili Santo Papa, dili na day ka mutuo nga si Pedro apostoles. Mutuo ko nga si Pedro Apostoles. Kumbaga, mutuo ko nga si Pedro Apostoles. Tama na, nga si San Pedro Apostoles. Ang akong dili tuhan, ang imong giangkon. Yang kung biya ka nga si San Pedro, dili Santo Papa, walay mabasa, sumala sa Biblia. Biblia man. Nga kay wala man kay nabasa, di usawa nimo pagdaogan ng imong tima.
Naghimo man kag tima nga kita duha ang negative. Pang negative man gud ang imong tima. Time. Sunod pangutana. Sunod pangutana bro, kanang lisod-lisod pod bro. Friendly raman lagi ni bro. Ito lang sayon nun. Sunod Sige. pangutana bro. Kay mutuo man di ka nga si Pedro Apostoles. Unya dili lang ka mutuo nga si Pedro dili Santo Papa kay way mabasa. Asa makadapig anak bro? Si Pedro Apostoles o si Pedro dili Santo Papa? Sa imong tima, wala man kay napamatud-an bro nga si San Pedro dili Santo Papa. Wala man kay mabasa diha. Og moingon ka nga si San Pedro Apostoles, wala man kay problema diha. Og moingon po ka nga si San Pedro dili Santo Papa, na ang pangutana kay wala man kay nabasa nga si San Pedro dili Santo Papa. Ikaw may affirmative. Pag ko katungod mo pabarog nga Santo Papa ba siya dili kay negative bang ko. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana bro. Bawal man ikaw. Sunod na pangutana. Sige. Okay, sunod pangutana bro. Kay wa man kay problema nimo nga si Pedro Apostoles. Ang imo lang yung problemahan kay wa gyud nako papamatud nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Uyon ka na bro nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma o supak. Sumala sa imong tima nga wala nimo pamatud Muuyon gud ka na bro, ngano man. Wala man kay nabasa bro nga si San Pedro dili Santo Papa. Bro, sumala sa imong tima ba? Di, mamata tulong bro. Wala man kay mabasa diha nga si San Pedro dili Santo Papa. Sumala sa mabasa sa Biblia. Time. Tayo, okay. Saan man nimo pamatud nga wala man kay mabasa. Time na. Sunod pangutana bro. Okay, time na day. Sinsa na ni sobra day, sobra. Okay ra bro. Sa ato pa bro, buot ba nimo ipasabot bro kay di man mabasa sa Biblia. Dili gyud di ay kamuoyon nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Muuyon ko nga si Pedro Santo Papa sa Roma. Kung ako'y affirmative. Kay kabalo saan na ako na pag-prove. Nga kinigative bang ko. Ang akong gihulat dire nga ipamatuod nimo, ipabarog nimo kay ikaw may affirmative. Ang tima, pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa sa Roma. Sumala sa Biblia, wa ko nabasa. Pero kung ako'y affirmative, sunod na itong debate, ako'y mapamatuod-an. Kapabarog ko ana bro. Sunod pangutana bro. Sige, sunod pangutana bro. Matud pa nimo nga kay wa man ko makapamatuod nga si Pedro dili Santo Papa. So matud pa nimo uyon ka kay wa na ko mapamatud nga si Pedro dili Santo Papa. Pero naa kay pagpamatuod nga si Pedro Santo Papa. Sunod na kong pangutana. Basin baya og nakasupak ka sa inyuhang doktrina nga niapil man kag pamatuod nga si Pedro dili Santo Papa. Tubag bro. Wala gid ko ni apel bro. Sa doktrina sa Katoliko, si San Pedro Santo Papa, pinakauna nga Santo Papa sa Roma. Pero dili man ako na pwede prove dire kay dili man ko affirmative nya dili man na mao ang tima. Ano bro? Nakasagot ka sa akong punto bro. Dili gid ko supak ngano man. Si San Pedro Santo Papa man namo na. Santo Papa gyud sa Roma pero kay dili man lagi ko affirmative. Sao man ako na pag-prove lagi sa imo? Sunod ko tana. May mabasa yung Santo Papa. Sunod pangutana bro. Dili ko affirmative bro, pero nitubag manggod ka nga si Pedro Santo Papa. Yes. Unya. Ako lang kay guturon diha bro. Kay nitubag man ka. Dapat pa ang taka mutubag nga si Pedro Santo Papa. Guturon di ka ha. Oo, gukod. Kay dili man ako, wa man ako mapamatud nga si Pedro dili Santo Papa. Nya matud pa nimo, ikaw makapamatuod. Asa man dapit mabasa Objection sa Biblia. moderator. Objection moderator. Okay, objection time. Sige Wala, bro, unsay ang imong akong objection ingon, negative? Ang akong ingon, dili ko magpamatuod kay dili ko affirmative. I-surrender sa niya nga dili sa makalusotana kay ako mo affirmative. Sige, asala mo na to imong objection bro. Oh, Negative. iwasa ang Okay, akong
Ang ako ingon, Okay na ba kay ang ako counter ingon, objection? dili ko baka pamatuod ko ana. Og ako'y affirmative na di man ko affirmative, negative man ko. Sige na bro, Mugawas sige na. mata sa Nakuha tima. na nato bro. Oh, Sige, bro. mugawas mata Nya, sa tima. Okay bro, affirmative. Doon na kay counter objection o proceed na kag lain pangutana? Pwede mo counter ko, Mr. Moderator? Sige, sige. Counter, counter. Sige bro, unsay atong counter affirmative? Mo counter ko, Mr. Moderator, ning tubag manggod siya nga kanang makapamatuod siya nga Santo Papa. Nya ningon ko nga bugukod ko, ingon man siya gukod. Mo tong akong gigukod, Mr. Moderator. Pero kay ni object man siya. So, gusto lang gyud unta ko makadungog, Mr. Moderator, ba kay basin dahil maka-appeal pud migtuo nga si San Pedro Santo Papa. So, marami kung gusto ka mo tubag, pwede ra man good pod. Mo to, Mr. Sige Moderator. mo. Sige, sige. Ang moderator mo kuan ang moderator no mo desisyon. Since kay gitubag na ni Bro Amik, obligasyon nimo pagtubag kay imo naman ang natubag, nahinay ka naman na nimo pagtubag. So gigukod lang ka sa iyahang gigukod lang kaniya sa imuhang tubag. Sige padayon bro, affirmative. Sige, Objection bro, objection bro. Sige, sige, sige. Ang Objection, akong objection. ingon, Sige. ang akong ingon, makapamatuod ko nga si San Pedro Santo Papa kung ako ang affirmative ani nga debate. Wala ko maingon ba, makapamatuod ko bisan ako'y negative. Ang ako ingon ba, makapamatuod ko ana kung ako'y affirmative. Nga kay dili man ko affirmative, di wala ako'y katungod mong pamatuod ana. Ana day, mo din na. Sige, sige, nakuha na ko yung punto bro. Amik. Sige, nakuha na ko yung punto bro. Amik. Wala, ana di siya bro, affirmative nga makapamatuod siya na kung siya ay affirmative. So mao na iyahang tubag. So ang imong unang pangutana, katong imong unang pangutana mahugto niya og wala niya kuana mahugto niya og wala tubaga. kuana kanang imo na to gitubag kay lagi di man siya affirmative. So ana lang bro, ang imong pangutana affirmative wala niya tubaga gumikan kay dili siya affirmative. So proceed na lang taglaing pangutana para ma-resume balik ang time. Dili na pwede mo object, Mr. Moderator. Dili lang ay na lang bro kay kuan madugay naman ta bro kay kuan ka mo Question na, next counter ka question. unya mo object na pud siya di ta maghuman. Sige bro, pangutana para ma-resume ang atong time. Sige, Mr. Moderator, salamat kayo. Di lang ko mamugos. So, sunod pangutana, Bro Amik. Ano tubag? Diyan ko nimo ngang akong tema di mabasa sa Biblia nga si Pedro dili Santo Papa. Sa imong pagsukol sa akoa, hinguyon ka ana nga si Pedro dili Santo Papa o nisupa ka ana? Nisupag gyud ko ana bro. Ngano man, mismo ikaw na nag-ingon kaniya. Walay mabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Ikaw na mismo nag-ingon. Nga kay wala man gyud ka nagipakita, nagulat-hulat gani ko sa imo og naba kay ikapakita nga lain nga version ba kay tol dawaton man ako na. Ang tema pamatud-an nimo nga nag-ingon nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Nga kay ikaw man mismo ni uyon. Natingala gani ko affirmative ka unya, nag-negative ka, nagsige wala ka ni uyon, nagsige kay ingon nga wala. Na-corner ka dire sa ako upan nga pangutana. Time na. Time na. Okay, time na. Ang sa mga tayo, 30 seconds? 30 seconds? Dili, or wala na. 10 minutes? Ang minutes yun, ang minutes. Oh, sige. Ang minutes. Okay. Salamat. So, nahuman na ang inyong 10 minutes no sa pag cross-examine. So, salamat kayo, affirmative sa imong nindot nga pangutana ug salamat pod negative sa imong nindot pod nga tubag sa pangutana sa affirmative. So, ani na lang bro. Ari lang ta sa pila man inyong rebuttal, 3 minutes o 5 minutes. 3 to 5. Mao may gisabutan na to kana 3 to 5. So, so ani lang ta mo 3 minutos na lang. Signal. Signal, Mr. Moderator. Okay, 3 na lang. Signal mo So, signal. sige, kung ani na lang bro. Kisa man ni Brad Giancarlo, ikay mo time sa ilahang 3 Pareha mo minutos. pangalan ani? Oh, ika na lang mo time bro. Bro 3 Giancarlo. minutos? Oh, 3 minutos Sige. na lang, bro. 3 minutos. Tugod ang time kung magkuhan. Storya. Oh, rebuttal ha. Sige, rebuttal. Kay una na, kaya ko may negative. Oh, ang negative sige. yun na. Sige, una bro, Amik.
Akong balik ko no, mayong gabi tanan. Wala na gyud nakapalusot ang atong kaatbang nga mangutana unta siya nga dili man mabasa di ay dili man day mabasa nga si San Pedro Santo Papa na ba kay mabasa nga Santo Papa wala na siya nga makapalusot kaya ako na madaan gibangilan. Dili man gyud ko affirmative. Ang tema kabalo gyud ko sa tema nga bikilado gyud na dili gyud mao ang tema. Pero kay niingon man si Brad Michael nga siya mo dawat maurag gihapon nga tema nabulasot gud siya ini nga tema nga naman kini nga tema pag moingon gani ka nga pamatud-an ako nga dili Santo Papa may naa gani dili sa tema negative gyud na siya Brad Michael sunod ba para makabalo po ka dapat ang affirmative dili gyud mo gamit og word nga dili affirmative bang ka no siguro wala lang na mabantayan ni Brad Michael may na lang listen po ni sa iya ha bisag unsaon og ligot-ligot wala gyud mapamatud ang tema daog gyud ta niini nga atong debate ngano man wala man siya makabasa nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Wala gyud mabasa nga nag-ingon nga dili Santo Papa sa Roma. Wa gyud mabasa. Nagtuo siguro siya nga labang na siya niini. Bisan unsaon niya og lusot-lusot, bisan unsaon niya og liwat-liwat kay mismo siya sa akong pag-cross exam ganiha. Miangkon na gyud nga walay mabasa diha teksto bersikulo sa Biblia nga si San Pedro dili Santo Papa. Unsaon pa man ni pabarog sa tema nga ang affirmative mauunta ang mo pabarog pero siya na hinoy ninigar. Wala siya na ikapakita siya na mismo nag-ingon nga dili mabasa diha sa Episo 4:11 nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma. Gipangutanan nako sa Lucas 19. Dili gihapon mabasa diha. Puro dili. Sa ato pa ini nga debate gidebate ni Brad Michael ang iyang kaugalingon. Kini nga debate puro may negative. Kay kinang tema nga dili Santo Papa pamatud-an nga dili pang negative ang guni Brad Michael mao na nga kini nga tema kita ani nga duha puro ta ani negative. Mismo ikaw giangko na nimo nga walay mabasa sa Biblia samantala ang tema pamatud-an nga si San Pedro dili Santo Papa sa Roma sumala sa Biblia kadaghan sa imong gikwandere wa gyud kay nabasa sa ato pa naparot gyud ka ning atong debate Brad Michael ngano man wa man gyud ka nakapamatuod kay ang imong tema kita nga tanan puro negative Time na. So Okay, salamat salamat. Salamat bro Amik as negative sa imuhang pagnigar sa tema sa affirmative nga pamatud-an niya nga si San Pedro dili unang Santo Papa sa Roma. So ari na ta sa affirmative sa iyang last nga pagpabarog. So sige bro. Affirmative. So good ang oras, so good. Okay, maayong gabi sa tanan. Daghan kay salamat bro Amik, bro Salamat pa, bro. Salamat ninyo bro. Giancarlo Irana, akong amigo nga gwapo, butan. So nining kagabion, ang giingon ni bro Amik nga pildi daw ko, daog daw siya. Istorya ra na, mga higala mga kaigsunan. Istorya ra na. Atong gi pamatud-an nga si Pedro dili Santo Papa. Kay ang mabasa apostoles gyud lagi. Kunya hinggamit siya bersikulo sa unang Pedro 5:13 nga si Marcos anak ni Pedro. Kung tanaw nimo sa Griego, bro Amik, gitanaw na ko sa Griego, bro Amik. Kung si Pedro Santo Papa paunta, nag-ingon unta nga in Petra papas. Kung Santo Papa pa siya. Pero wa man mag-ingon. Ang giingon dito kay apostolos, dili papas. Oh. So mao na nga ang atong tema, kamatod pa ni Bro Amik, parehas mi negative. Tagaan na to kanang gamay nga punto. Wa gyud siya makabungkag oy. Kaya nga naman, suma sa kong gingon kaganiha,
makabungkag lang siya sa tema kung naa siya mabasa nga Santo Papa. Pero kay wa magin siya mabasa nga Santo Papa in taon, oy. Bisan pag negative siya, pero kung dunay mabasa nga Santo Papa, inigbasa niya adto aw masabot na sa mga nananaw sa live nga bungkag yun ang tema sa affirmative kung doon na siya gibasa. Nya kay siya wa may mabasa nga Santo Papa, ako wa pud ko'y mabasa nga dili Santo Papa, ang mabasa Apostoles. Nya wa mo po siya mabasa nga dili Apostoles. So mga igalag makaigsunan sa atong mga kahigalaan nga nananaw, kamo na lay sabot kung nidaog ba si Amik. Pero pwede man padaogon na to sa Amik, pero duha ka klases daog. Oh. So, mo na nga ang tema, akong gipamatud-an nga si Pedro dili apostoli, dili Santo Papa, kay wa magi mabasa nga dili Santo Papa, ang mabasa Apostoles ra man gyud, tinun-an. Time na, time. Apostoles. Okay, time na. Okay, salamat. Salamat. Affirmative. Okay, salamat affirmative og sa atong negative. So salamat ninyo bro sa inyong pagsulod diri sa akong live bro. Nya salamat usab ninyo sa inyong pagsalig diri kanako. So Salamat kaning po. mga naa dinhi pwede ra gyud Salamat kayo. sa mga Salamat gawad kayo, mo Mr. mga Moderator. sige Salamat, gawad mo Mr. pangutana Moderator. bro sa mga outsider. Mr. Moderator. Kaning Ah. sa side Michael Otsia ni amang goy bata Mr. Moderator nga duha pa ka buwan unya maikog ko dire. Sige. Kataningan. Ya. Makuan niya Mr. Moderator. Pero og pwede ra kung musugot ra dire mananghid ko sa balay okay ra? Nga mangutana ang viewers. Malingay mangutana diri ba? Ato ning pasudlon si Kuan. Kinsa may mo Kuan dinhi? Oh. Pila man. Okay ra ko ni bro, okay ra ang tagbalay bro. Ambot ni bro Amik. Ikaw bro Amik, Unsa ma'am? mo pasulod tag outsider diri? Na tingali na mangutana ninyo ba?